보자. 어디 가만히 있으라. 꼭 움직이지 마라 그래. 물고기. Di mahog di mo cellphone mo 부부도 와이프하고 남편. Dagko sa mga isda diri mga katiting. 아이들 어디 간? 아들. Kadako. 패밀리. Nanuroy mi diri mga katiting. Dagko kayong isda o. 패밀리. Padaplin mga katiting. Kadakong linaw mga katiting o. Dako kayong linaw. Amo ning gilibot dugay mi naka wa mi makalampos dito katiting balik mis agi. Tungod sa pagkaladyo. Oh. Ganin na ramihing ari mga katiting balik mis agi kay arang ka mulibot mi arang taasa ka adyo. Libuton ko nun ngadto mga katiting mga 3 ka oras. Usa ka maabot dito sa bukid. Ganin na rami mga katiting. Balik mi agi. Dagko kayong isda diri oy. Nagpadaplin ra ba? Ano ilang linaw diri katiting o. Kung sabay dagat. Ito sa pikas daplin mga katiting. Ilan kadyo ag daan pud ngadto. Sige migsuroy diri mga katiting. Murag pamaulan mig sumuroy. Wa mi pamaulis trabaho, pamaulan mi sa lakaw-lakaw. Pahimos lang lagi katiting kay tagsar gud ta maka-aris Korea. Sure jud mi nila mga katiting aron malingaw mi. Dahil tilapia mga katiting o. Aron dako ang isda. Dako kayong isda o. Duol. Baon sa isdaan eh. Pertimang dako Dili man pud tilapia isda mga 6 kilo lang siguro nagdagat paan. Anad ang isda diri mga katiting o. 핸드폰 잃어버려. 잃어빠진. Oh, anad ang isda diri. Murag mohapit na mo lamano na to. 핸드폰. Bawal man gud diri manghag isda mga katiting. Di yun ang lapaon mo nga aran daghan ng isda ning linawa. Pit kadakong linaw. Isda diri katiting wa gid manguha kay bawal man. Mo na nga kadagko daghan. Dapo ilang witing seed na dasa daplin sa pangpang. Mo siro na witing seed ni Mao Zedong. Nawa o. Matinga ka diri mga katiting bukid naman ni pero araman dako ang linaw diri sa babaw. Sakam nimi diri ganin na rami. Sa karon mga katiting palugsong nami mga katiting. Gas kinaabsan o. Padung mi ngadto. Pauli nami palugsong. Ang mga tao mga katiting no palugsong na po do. Gikan na sila diri sa ibabaw bukid. Bukid diri na may dakong linaw, daghang isda, dagko. Tuwa sa atbang mga katiting mo to imong giadtuan. Pero ara pa manglayo ka adyo. Balik na naman mis agi.
palugsong na may mga katiting. Gikan ning babaw. Primerong ang-ang diyan namin ikaduhang ang-ang palugsong nami. Daghan manuro diri mga katiting labi na inaron nga hapon na. Ang uban ang lugsong, ang uban nanaka. Nanakaw. Ikatulo na po din ang mga titing palugsong. Pag Diyos umos. 하는데 잡으시면 돼 있고 하시는 분도 있고 Ikatulo na ning ang among subay palugsong. Ito ano mga tao si babaw mga titing. Gikan mi dito diyan nagpalugsong nami. Diyan na miss. Kinabusan mga katiting. 필리핀은 어떻게 한다? 필리핀은 Diyan na miss ubos mga katiting. Padung namin nga to sa among sakyanan. Salamat mga katiting.